Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oops. Unsa kay giandam niyang pagkaon? Gigutom gid ko ay. Uy. Nay, Oh. Ano man ka? nialagi sandal sa babae, Nay. Ha? Dili man ni imo, Nay, daba? Oh. Dili. Kinsa tag-iya ni maong sandal? Oh no. Nay, Gikulpaan ko, Athena. ha? Ngano man, Nay? Tunay milagro. Unsang milagro, ha? Dali. Ablihan na to ang pultahan. Uwa may tao, Nay. Samot gid ang kulba nga akong gibati. Nay, Sa among kwarto. Dali. Nay. Dali ko yugi ko. Dali. Oo, Nay. Hinaya. Hinaya lang imong mga tunog. Nay. Shh! Ano pagsaba? Niya na ta. Oh, ablihi. Nay. Ablihi ang pultahan. Oo, Nay. Nia. Oh. Kinuo ko. Nay! Ngano? Ngano? Oh, May kauban sa tatay nga babae, Nay. my God. Nagkubo ang babayo si tatay naghayang. Animal! Mga hayop! Mga hayop! Diri, animal! Aray! Apol! Juna! Apol, ikaw ni! Animal ka! Animal ka! Animal na! Traitor ka! Bitin ka! Kasuon na itong higalaw niya nakabuhat ka ini! Nasayop ka! Oy, nasayop ka! Ako nagtabangan si Alan! Gitabangan! Ha? Unsa klase tabang? Apol? Ay, medyo nalipong siya. Ug ako na siyang gitabangan nga makabot diri sa inyong kwarto. Animal! Mapatay ta ka! Mapatay ta ka! Dire! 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 Aray! Layas! Ay, kitingaling! Mapatay ta ka! Layas! Layas! Animal! Ay! Tukutang ka! Ay! Batyon ko ning animal! Batyon ko ni! Batyon ko ni! Jona! Jona! Nangapol! Dagan na lang nang! Dagan na lang! Animal! Dagan na lang nang! Tara! Sorry! Ano nga kag sorry? Ha? Animal ka? Ha? Kuchilo! Batyon ka ka! Batyon ka ka! Nay! Nagdagan na lang nang! Ako! Nay! Hoy! Asa? Oh, asa na to, ha? Nay, gusto na! Apula ka kay traitor ka na ko! Hayop ka! Nay, gusto na! Gano mali! Ano nakahimo sila ini na ako? Ano nakahimo si Alan ini? Nay! Parang uwa makamatas tatay, Nay! Animal! Ang animal! Tukon ko ni! Traitor ni! Halan! Halan, traitor ka! Traitor ka! Patyon, di ka! Salbayes ka! Salbayes ka! Nay, gusto na! Ano ni? Mangutan na ka gano! Animal ka na ko! Animal ka! Nay! Animal Ate na. Never ko na-expect na makahimo ka, Tay! Nga ano di ay, unsa di nahitabo. Mangutan na ka pa, ha? Naamtan ka na mong duha ni Inday Athena. Nakikuban ka! O babae diri! Dili pag sa tong kwarto! Silang apol! Siyang imong kauban, Tay!
Unsa man, ha? Ha? Mo explicar ka? Unsa man, ha? Mangulipas pa ka? Animal ka! Animal ka! Ay, grabe naman, Santay. Pagkat ako na akong sayop. Gipanghambog pati ka. Nga ikaw akong tatay. Kumawagig pailakan ako sa kong mga classmates. Nga ikaw akong tatay. Mamaligyaay ka ice cream. Tugod kay ikaw ang akong idol. Pero mao kini mong gibuhat. Dili pa gyud sa atong bahay. Wa man ko makasaba. Magkakon! Karon! Karon dayon alan maglayas mi dire! Chuna, Giluon ko nimo! Sa tanang babae nga ako pag yung amiga! Mo imo gikalambigit! Ha? wa mi relasyon ni Apple, wa! Buhi ka kagbakak alan! Animal kang dako! Mura kong mahilig sa kauwaw, tay. Atina, anak. Giluod kay ko ni mo, tay. Nia, gipicturan ta mo sa ng apple. Nagtapad mo, o yan nag-ubo pa siya. Huwag ang yabok ton, diya sa mong dugan. Asa? Tanawa, tanawa. Nga naman tao niya, eh. Dili, oy. Wa ko kasaan, eh. Wa. Imo ginahay kitinoon! Oh, Chuna. Habi ko pag dili ko sakitan. Habi ko pag mga paghambog ko. Ano na ilang naibog sa kumbana. Di ba mo man ako kisulti ni mo? Oo. Giagni pa ganiti ka. Maliban ko, eh. Napangitang milyonarya pero kitinoon di mo rin! Palibad! Gusto ko maghanto ka. Oo, Di palibad pa ang animala ka. Pero sa hilom na adi ay si Apple. Wa lagi tao. Si Apple. Wa lagi. Natandog akong garpo, Alan. Gibati na ko na kong kaluoy ni mo, tay. Kung masakitan kang sulting nanay. Di mo muminaw na ko. Aba! Pero karon, huwag ko kasabot sa kong gibati. Giguba mo nga ko respeto ni mo, tay. Anak, Nauwaw kay ko. Nauwaw ko. At di na maglayas sa dirindapita. ayaw taon. Nay, dili ko kini madawat, nay. Dili. Anak! Inday! Di na siya maminaw ni mo. Inday! Di ka uwaw ka niya, nakadungog ka. Di ka uwaw ka niya. Ano man taon, eh? Wa man ko makasa taon. Huwag mo ka sa... Limod ka lang yapon. Bisag kami na duhas imong anak ang nakakita ninyo. Diri pag iskama. Diri pag mo nagugaw-hugaw sa itong kaugalingon. Layasan ka na mo, Alan. Nakadungog ka. Layasan ka na mo. Langga! Anak! Chuna! Anak! Atina! Ay ba, ano nga? Never expect yun. Nga, doon na sa rekulo kadilang si Alonso. Bitaw no. Ay, tayo, nakita na to, nibiyaga ng anak. Asa ka to paingon in town si Artina? Bitaw taon na, nagdokpo, nagilag nga nagdagan taon. Nauwaw! Uy, siyempre, mauwaw taon to. Yan, naabtan ko nilang ilang, ang ilang tatay. Nastuna. Wala, tuod. Niyaw na siya. Ay, magsaba. Muratagwaham. O, ansa man? Dali, abay ninyo nakatapok, no? Tuna, nga na di ay. Ang sinitabo. Nagtapok mi tungod kay nabati mo ko na mo nga murag doon ay misinggit ba niya naglagubungo sa inyo. Nga no di ang sinitabo. Ipanabi bayot kasi Alan, akong nasakpan, doon ay laing babae. Hala no? Ha? Si Kinsa? Kinsa kauban? Si Apple, ang akong suod kay Higala. Ano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!